Yan ka. Okay, maayong hapon mga kaigsunan. So ni ana punta karon welcome sa akong programa. Jesus is the light of our soul. So ni saad man ko nga motudlo ko may tungod sa mag-live ko may tungod sa Bible, sa kasaysayan sa Biblia. So sa di pa nato ni sugdan ato tang itimbaya atong mga kahigalaan. So si Igsoong Jabar ana karon nara na diya nagpaminaw murag kuan kining gitawag natog pondo paniid ra. Murag kuan kining gitawag natog naniid sa paghitabo. O greet mo na ako si Bro Joel Palad. Yun man ang akong mga kaubanan nga sila si Christopher Suarez, yun man si Dominic Ugaldi, yun man si Hildo Cubillas o si Bro Melvin Simpron o ang tanan sab nga mga naglihok sa simbahan nga Katoliko. Makaigsunan ako dahil si Brother Floridian Hilot usa ka lay minister, Roman Catholic Church member. Mga kaigsunan, sugdan na nato ang may itungod sa kasaysayan sa ining gitawag nato og Biblia. Sa kasaysayan sa Biblia mga kaigsuunan, sa sinugdanan ini, di pa gid ni siya Biblia. Kundili ang naa niini mga kaigsuunan, gitawag gid ni siya og manuskriptos or manuscripts. So pag magisgot ag mga manuskriptos, automatically mga sinulat gina siya. Ang Biblia usa na gini siya ka libro nga gi-compile sa tao na ang nag-compile o ang nagsulat po na ni tao. Mao na mga kaigsuunan kung magisgot ta og Bible is a word of God written in the language of man. So mao na mga kaigsuunan atong ibaluan karon kung unsa ang kasaysayan sa Biblia o kinsa ang gamugna niining maong Biblia. Okay. So mga kaigsuunan, atong unahon karon ang paghibalo nga sa sinugdanan ginini manuscripts man siya. Kining mga manuskriptos mga kaigsuunan kaniadto sa wa pa ni siya na compile as Bible. Katag-katag gini siya na siya sa mga nagkadaiyang mga dapit o laing mga kining area sa mga diya sa Middle East nga area o napod sa kining Europe. Ang kining manuscript mga kaigsuunan gitahasan si Saint Jerome ni Pap Damaso ang ika-37 nga Santo Papa sa simbahang Katoliko nga successor ni San Pedro nga mao ang unang Santo Papa sa simbahang Katoliko. Iyang gitahasan si Saint Jerome nga mao ang muhipos niining mga manuskriptos. Gihipos niya iyaning gilakaw mga kaigsuunan ang pagkulikta niini nining maong mga manuskriptos. Sa pagkulikta ni Saint Jerome mingdagan kana og 24 ka tuig. So dugay kay nga panahunan mga kaigsuunan nga kini di ay paghipos niining manuskriptos ay kini siya nahimo nga Biblia. Ningdagan pa 24 ka tuig ay nahipos tanan siya. Og kining manuskriptos mingkabat kini siya og 35,000 ka buok, 35,000 ka manuskriptos ang maong nahipos ni Saint Jerome sa diha nga gitahasan siya ni Pap Damaso. Ang referensya na makaigsunan sa kasaysayan, mabasa nato siya sa Gruyler Encyclopedia. Naay ebidensya na makaigsunan nga gisugo gid siya. Mabasa nato na siya sa Gruyler Encyclopedia, Volume 4, page 117. Nga ni sa kasaysayan sa pagsugo ni Pap Damaso, naka-record gid siya sa encyclopedia sa kasaysayan nga ang pagsugo niya ka Saint Jerome sa paghipos sa manuskriptos. Sa diya nga nahipos ang manuskriptos ka 35,000 ka buok, aduna ni siya gitawag nato nga
tulo ka pinulungan nga nagkalain-lain. Una, gitawag nato og Greek. Ikaduha, gitawag og Hebrew. Ikatulo, gitawag og Aramaic. So kining tulo nga nagkalain-lain nga pinulungan mga kaigsuonan, giusa ni St. Jerome sa usa ka pulong pinaagis pag-translate. Sa diha nga gi-translate pa ni St. Jerome, iya sang giistudyuhan ang maong kultura sa gitawag natog mga Hudiyo. Kung unsay mga term gigamit, unsay mga kahulugan niya ana nga mga pulong, aron maaplikar niya ang tulo ka pulong na Greek, Hebrew ug Latin in Greek, Hebrew ug Aramaic aron ma-transfer niya into Latin. So, mao na mga kaigsuonan, iyahang na hipos ang 35,000 ug adunay tulo ka pinulungan, Greek, Hebrew ug Aramaic. So kana nga manuskriptos mga kaigsuonan, sa diha nga na-translate na sa Latin, gi-confile na din ni St. Jerome ang mao nga gitawag nato una nga Biblia. Kining unang Biblia mga kaigsuonan, i-share na lang ni mga kaigsuonan sa uban, pag-share na lang pud mo mga kaigsuonan sa kuan para ma-share pud ni siya ngadto sa uban nga mga groups. Mga kaigsuonan, padayenta. So, kining mao nga manuskripto sa diha nga gi-confile na ni siya as Bible, ang una nga Biblia gitawag siya og Latin Vulgate. Ang unang Biblia na confile niadtong tuig 405 AD nga gitawag og Latina Vulgata. Mao na mga kaigsuonan. Sa diha nga na-confile na siya mga kaigsuonan ang Latina Vulgate, gilangkuban kini siya sa duha ka gitawag natog covenant, or gitawag na siya og Old Testament ug New Testament. Daang kasabutan ug bag-ong kasabutan. So kining Latin Vulgate mga kaigsuonan nga original, aduna gini siya gitawag nato nga kini nga Biblia adunay gitawag nato og 73 ka basahon. Kay kining Latin Vulgate nga mao ang first Bible nga gi-confile sa simbahang Katoliko, kay ang responsable nini mao gid ang simbahan. Mao gini siya ang original nga Bible. So sa diha nga na-confile na siya mga kaigsuonan nga gitawag natog Latin Vulgate, mao na nga aduna siya 73 ka books. Ang 73 books sa Old Testament adunay 46 ka mga books o basahon. Sa New Testament adunay 27 ka basahon. So mao na mga kaigsuonan nga ang kining gitawag natog 73 books mao gini siya ang standard nga Bible o kining gi-confile nga ihap nga mao gigamit gyud kaniadto. O karon na nigawas nga gitawag nato og 66 books. Ang 66 books mga kaigsuonan, migawas na siya ni adtong tuig 18th century. Pagawas na ni adtong 18th century niya ng 66 books, ilang gitaktak ang 7 kabasahon sa Old Testament. Unsa may rason nganong ilang gitaktak? Ang nagtaktak niya na mga kaigsuonan mao ang mga igsuon natong mga Protestante nga line up ni Martin Luther. Unsay rason nga ila mang gitanggal o gitaktak sa Old Testament ang gitawag nato nga 7 ka basahon? Unsay rason? Una, ang 46 ka basahon nga original standard sa Old Testament nga naa sa Old Testament, ilang gitanggal mga kaigsuonan tungod kay matud pa nila kini dili inspired sa mga Hudiyo. Mao na. Ikaduha, gitawag na nila og apokripa o apokripal. Ang tinuod niya na mga kaigsuonan dili na apokripal, sila ra ang gatawag apokripal. Gitawag na siya og Septuagint. Panahon pa na ni Alexander
Kay ang kining gitawag Old Testament gihubad ba ni Alexander ang kanang Hebrew into Greek. Kana siya. O gitawag LXX Bible. O Septuagint. Old Testament na siya. Mao na nga ang hinungdan nga gitaktak nila kay kanang 7 ka basahon nga gitawag nato nga gitaktak nila mga kaigsuonan. Mao kana siya ang kanang nagsuporta sa gitawag nato og kining sa prayer of the dead, communion and confession. Karon kay di naman sila makahimo ni ana. Unya kontra na po na sa ilang pagtulunan o doktrina. Mo na nga ilang gitaktak og ilahang gipasanginlan nga apocryphal kunuhay. Ang gitawag natog Septuagint nga gitawag og Deuterocanonical books. Mo na mga kaigsuonan nga nag-ingon ba ang balaang kasulatan nga diya sa sa Revelation chapter 22 verse 18 to 19 nga ang magtaktak o magkuha o magdugang sa balaang kasulatan pagasilutan. So delikado kayo nga gihimo na sa ingon sa itong mga kaigsuonang protestante. Mao na siya ang kasaysayan. Nya sa diha nga compile mga kaigsuonan ni dagan og pila ka tuig, kining Biblia mga kaigsuonan gitaguan gini pag-ayos simbahan. Kay niabot ang time nga ang mga emperor nga mga pagano gilutos na nila ang simbahan. Yato mga 11th century nagsugod ang pagpaglutos panahon ni Nero. Ito mga panahon pa ni San Pedro. Pero sa diha nga sigig panglutos, gasulat na sila ang mga apostolis kay para dili mawala ang kining gitawag natog ang pulong sa Ginoo. Mo na mga kaigsuonan nga kining Biblia gidipinsaan gini simbahan. Daghag na nga matay nga mga obispo niini. Unya karon ang ato mga kaigsuonan daw limpyo ra baya. Unya ang Biblia mga kaigsuonan ang responsable gid nga naghimo niini mao ang simbahang Katoliko. Sumala sa gining gitawag natog The Catechism of the Catholic Church, paragraph 120. Nagaingon diri, the canon of Scripture. It was by the apostolic tradition that the Church discerned which writings are to be included in the list of the sacred books. This complete list is called the canon of Scripture. It includes 46 books for the Old Testament, 45 if you can count Jeremiah and Lamentation, 27 of New Testament, 27 book of New Testament. Mao na mga kaigsuonan nga kung naay sayop ang Biblia, kay ang nag-confile o ang nag-canonize ni maumagit ang simbahang Katoliko. Kung naay sayop ang Biblia, mangutana, kinsa may manubag o kinsa po'y damay? Mao na'y pangutana, kinsay manubag o kinsa po'y damay? Ang manubag kung naay sayop ang simbahan, kay mao may nag-confile, mao may naghimo niini nga list sa gitawag nato canonical books. Gitawag nato og canon scripture. Kinsa may manubag? Ang simbahan, number 1. Kinsa may damay? Protestante. Muna nga mo kusog kay mo atake simbahan, wa kasayod nga mo declare ang simbahan nga sayop ng Biblia. Impas. Nga naman ngayon tag sayop. Naara may mga ebanghilyo nga wa na apil kay sa tinulang ebanghilyo daghan. Na ebanghilyo ni Judas nga Iscariote, na ebanghilyo ni Santiago, ni James, na ebanghilyo ni Peter, na ebanghilyo ni Mary Magdalene, na po ebanghilyo ni Thomas. Daghay ebanghilyo nga wa na apil. Nga naman ang naapil nga ebanghilyo upat ra, kang Mark, Mateo, Luke o kay John.
Maora na naapil diha nga ebanghelyo nga gikanunay sa simbahan. So kung naay sayop og ana mga kaigsuonan, manubag ang simbahan og damay ang mga protestante kay mao ilang gigamit-gamit. So lisod kayo. Hastang luya kay mga protestante maahon kung naay sayop ang simbahan kay damay man. Nya maora bagi kusog mo atake sa simbahan og maora bagi kusog bubasa-basa sa bala kasulatan ang nakapait kay private interpret pag yun. Mo na lisod karon ug mo na pinakadelikado. Nya karon mga kaigsuonan, dirita sa gitawag nato kinsa may naghimo og kapitulo ni anang balaang kasulatan. Ang naghimo og kapitulo mga kaigsuonan kay nag-compile si St. Jeroman, usa ka gining doktor sa simbahan, usa pud ka pare, early church father sa simbahan niadtong tuig 300 ngadto 400 AD. Kinsa may nagngalan sa gitawag nato og kapitulo sa maong Biblia. Kinsay nagbutang? Okay. Ang nagbutang mga kaigsuonan mao si Hugo Santo de Caro, usa ka kardinal. Usa ka kardinal sa simbahan mga kaigsuonan nga mao'y nagbutang og chapter kun kapitulo sa Biblia. Mao na diya mga kaigsuonan nga sa Katoliko gid ang tanan lagi. Okay. Karon diri sa bersikulo kinsa may nagbutang og verses o bersikulo sa Biblia. Katoliko na pod, usa ka Dominican priest ni adtong tuig 15th century, 1522. 13th century butangan og chapter ni Hugo Santo de Caro sa kardinal. Pag abot sa 15th century, gibutangan og bersikulo o verse ni Father Santis Pagninos, usa ka Dominican priest sa simbahang Katoliko. Mao na nga ang tanan nga niani ning balaang kasulatan o ang tanan nga naghanay o nagpahiluna niining bala ang kining niining Biblia ang simbahang Katoliko gyud. Ang protestante dawat limpyo gid in taon mga igsoon. Hastang luya kayo. Luya kay simbahan nga naman. Perting luya simbahan. Mao'y naghagog nagbudlay, daghan pag mga obispo nga matay tungod sa pagdepensa aron di masunog sa mga emperador ang maong Biblia sa mga emperor nga mga pagano kaniadto nga against sa Kristyanismo. Gidepensaan nila ni ya karon ang mga protestante kusog kay mo atake sa nagbudlay naghago niini. Way mga kaikog mga kaigsuonan. Araw unta gabae. Purya lang ayaw lang tana Lord. Mo na mga kaigsuonan nga kung atong tun-an gyud ang kasaysayan nining balaang kasulatan ning nining Biblia, gagikan gini siya simbahang Katoliko. Gikonfile sa simbahang Katoliko unsa may rason ganong gikonfile. Ang rason nga gikonfile ni sa simbahang Katoliko mga kaigsuonan nining Biblia kay sa time nga wala pa na confile ang Biblia. Niadtong 1st century nagsugod na naanay mga obispo nga nagdaog mga manuscripts. Naanay mga obispo nga nagdag manuskriptos, mga sinulat sa mga apostolis ug sinulat sa mga propeta. Kay ang kining Biblia sinulat man sa mga apostolis ug sinulat usab sa mga propeta. Naanay mga obispo nga nagda og mga manuskriptos. Sa diha nga ilahan ang kuan mga kaigsuonan, ilahang gi-confile na simbahan. Ang rason nga nung gi-confile ni aron ang nagkalain-lain nagkatag-katag nga mga kuan nga lahi-lahi kay magkabangi naman kanadto kay lahi mo ingon diri oy naay nasuwat mo diri o. Bayo naapoy nasuwat diri lahi pod. Wa na magkabangi na. Ang gibuhat ni Pope Damaso, iya na lang gitagaan og authority pinagis pagsugo aron paghipos sa mga manuskriptos. Pero dugay na human 24 years adisir human paghipos ni St. Jerome. Mao na mga kaigsuonan ang kining balaang kasulatan nga Biblia gi-compile ni sa simbahan isip usa ka dokumento. Isip usa ka dokumento sa pagtuong Katoliko. Ang mga protestante gigamit nila karon ni sumbanan sa ilang pagtuo. Ang Katoliko ang sumbanan sa pagtuo sa Katoliko nagikan kid kang Kristo sa mga apostolis. Dili lang kay ang Biblia. Ang mga protestante ilang sumbanan
naagid gagikas Biblia. Biblia ra gyud. Pero sunod mga kaigsuonan, tapikan nato nga ang kining Biblia, kung mao ray basihan nato, maluwas bang tao? Kung mao ray basihan ang nasulat ni mabluwas bang tao, mao na atong tapikan sunod. So sa baga karon kini sang Bible. Mao na kining Biblia mga kaigsuonan nga gi-compile sa simbahan, gihaguan og gipakamatyan gini sa simbahan. Gipakamatyan sa mga obispo uban ug sa uban nga naghupot niini aron dili lang gini siya mangsunog. Mao na mga kaigsuonan nga magpasalamat dapat ta sa simbahan. Pasalamatan atong simbahan kay dili mo tunga ang mga laing mga sikta nga miila pud sila nga Kristiyano pero wala misulong sa misilong sa matuod nga Kristiyano kung dili pinaagis Katoliko, di pinaagis Biblia. Kay nakasukad ug nakapundar ang ilang pagtuo pinaagi mas Biblia. Mao na mga kaigsuonan nga kung ato ging susihon, nagsukad gid ang tanan sa simbahang Katoliko. Mao na nga kung nay mawali nga Biblia ra ang tuuhan, Biblia ra gid ang tanan. Sure ginapiki nga naman kana siya dili na pinadala sa Ginoo o kana siya false prophet ay false teaching preacher gina siya. Piki nga magtutudlo. Mao na ang mga kaigsuonan nga importante nga magtuon kita. Importante magpakisayon kita. Kaya nga naman, kining Biblia mga kaigsuonan sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Nagaingon diha mga kaigsuonan nga ang tibuok kasulatan ilamdagan sa balang espiritu. Ilamdagan siya pinaagis pagbadlong, pagsaway ug pagtudlo ug pagkinabuhi nga nas kamatuoran. Mao na nga sa tuang pag-ila, pag-alagad nga sa Ginoo. Musandi kita sa gitawag natong authority. Dili kay magbasa-basa ra ta hinimo sa Katoliko. Murag tinuod na pud kunuhay. Sayop na. Dili na makahatag kaluwasan sa atong mga kalag. Kay tinuod makahatag kaluwasan sa atong mga kalag mga kaigsuonan, mao gyud ang tinuod nga gipadala sa Ginoo ug ang tinuod nga successor sa mga tinunan. Kay ang mga tinunan gipadala man ni Hesus, kay si Hesus gipadala sa amahan. Ug ang mga tinunan gipadala pud niya ug ang mga tinunan naghimo og mga tinunan aron mo'y musunod sa ila. Itawag na siya apostolic succession. O na nga kining Biblia mga kaigsuonan, ang kasaysayan ini gikan gini sa simbahang Katoliko. Dili gikan sa langit nga gikats lang ni Felix Manalo nga natagak. Yak. Og dili po ni siya ingon nga gikan pud sa gining gitawag natog mga protestante. Kay kasaysay di gina mulimod. Wailain mga mulimod mga kaigsuonan kini ra ging supak sa simbahan. Ora mga kaigsuonan nga magtuon ta. Magpakisayod kita sa kamatuoran para ang kamatuoran mo'y maghatag ka natong kagawasan. So, di na takuto mga kaigsuonan, ang sunod natong katapikan mao na pud ang ginigitawag natong ang Biblia mo'y basihan nga ginigitawag natong sola escritura. Daw mao ba gayud ang barahan o mao ra bagyoy kining gitawag natong basihan alang sa atong kaluwasan. Mao nay sunod nato tapikan sunod mga kaigsuonan. Dinhira ko kutob ug maayong hapon, daghan kayong salamat kanatong tanan. God bless you all.